Gipahigayon karong adlawa ang face-to-face consultation nga gipanguluhan ni Dr. Christopher Samson ug ang farmers meeting diin nahimutang sa Bukirang Bahin sa Sugbo. Ang mga mag-uuma sa Barangay Bunbun ug Sudlon 1 mao ang gibisita sa atong kooperatiba. So ang nahitabo karong adlawa na ay orientation sa Sudlon 1 ug sa Bunbun. So nindot man kay nagkatapok man ang mga farmers sa atong board of directors si Ma'am Joy Pugoy. So iyang gipasabot dito nga daghan ang mga farmers di ay nga nakinahanglan pagyud sa tabang sa atong tagsa-tagsa ka mga mag-uuma nga para makasuportar sa katawhan diri sa Cebu City. Nakapakonsulta og mga almost 50 ka mga individuals nga nagkalain-lain og sakit, and with that kuan certain number of kuan mga tawo, baka imong kita nga receptive sila sa panglawas. Naa sila health seeking behavior nga importante gyud sa ilaha. Wala sila pabaya sa ilang pagkonsulta sa ilang lawas kung sa ilang gibati, pero naalay kahadlok sa pagpabakuna tungod kay naa sila mga existing mga sakit nga base kuno unya og mosamot og ka problema sila. So boto atos lang gipasabot nga importante yun ang bakuna tungod kay maori gyud ni atong proteksyon sa atong panglawas karon. Part gyud na sa ilang health seeking behavior ang preventive measure. Dili lang gyud kay ang pagpangayo og resita sa mga tambal nga ilang gustong tumaron tungod kay naa sila existing. Although ang face-to-face consultation karon panahuna, dili pa gyud ta makaingon nga safe pa gyud ta. Kay sa akong giingon, ang virus karon nag-evolve pa yun, nag-mutate pa yun. So, wa pa ta kasiguraduhan. Ato lang gibase ang atong face-to-face consultation sa mga kaso nato diri sa Cebu City. Pasalamaton ta ni Dr. Chris Samson nga anaa siya nga nihatag og consultation sa atong mga members sa farmers. Kandaktag consultation alone sa mga farmers nga kalagta og 48 ka mga farmers nga nagpakonsulta out of 98. Importante jud ang konsulta jud ang atong panguas sa atong panglawas ba. Lalbi kay kinuwan nako. Oh na nga nagpakonsulta jud ko sa doktor. Nakatabang jud ang kuop nako ma'am kay nakapakahuam siya nako kapital para sa akong panginabuhan sa akong babuyan. Importante din yung makailakos ni Poop kay para siya makatabang sa among panginabuhi. Importante nga, mahimutang mimuro kay na may mga beneficiary sa gobyerno nga nagigutang sa Poop. Katong financial, katong sure aid, katong kliya, ganyo. Nakatabang din sa labi na itong pandemic, nakatabang din sa among pagpanguma, naka-improve o gamay kay pag-pandemic. Lisod man kayo, wala na, may nasing income. Ang sure aid, nihatag o puhunan ang Poop. Naka-recover ang sa pag-pandemic. Importante nga, makailatan sa Poop, labi na sa Cebu People's Poop, sa Cebu, ay hatag siya dako o benepisyo sa mga katong gusto mo pamimbro o katong namimbro na dako kayo siya natatag tabang na regarding po sa tabang na may mga naibig mga benepisyo ang Poop na naghatag po sila mga servisyo upang pang mga kayuhan sa matang mimbro sa People's Cooperative. Si pamimbro ang natabang niya dako ang sa pag-loan ako kay anyway, bisag doon ako mga struggle sa akong mga accounts. Pero ginihinay na ko pag recover ang akong galingon nga ma-improve ang ako pinabuhi. Pinagi ni People's Co-op. Masulti na ko sa People's Co-op, doon ako sa itakong natabang, diri ka namo. Doon ako may mga hisgot-hisgot na kabahin o sa mga kayuhan mo maabot. O may naot ko, katong dili membro, kung ganaan mo nga doon ay improvement, kapamembro sa ta. Cooperative Principle number 3, giingon siya, Members Economic Participation. So, unsa man natong mga member mga maka-participate kung dili sila updated sa atong mga products and services sa Cebu People's Co-op. So, ang atong gihimo nga mga activities throughout sa durations sa farmers meeting o sa face-to-face consultation, kini nagpamatuod, distance is not a hindrance in giving service to our members. So, kami sa
ato ang kooperatiba, nalipay mi nga nahimamat na mo ang ato mga mag-uuma, no? Sa nagkadaiyang kabukiran din sa Cebu City. Ug nakita po na mo ang ilahang partisipasyon, ang ilahang kalipay, no? Nga kita ni reach out sa atong tagatagsa ka mga farmers. Unya, ang amo lang paningkamot o among paglaom sa atong mga farmers nga padayon lang dun sila sa ilahang pag-update o pag-attend sa mga meetings para kini makahatag o kalambuan sa ilang kinabuhi. Inyong nakita ang panun sa mga mag-uuma nga interesado sa mga serbisyo o programa ni Cebu People's Multi-Purpose Cooperative. Atong hinumduman nga ang tumong sa atong kooperatiba mao ang kaayuhan sa katawhan. Uban ni Emmanuel Gaceta, Jorine Ruth Pantino, Mang People TV.